Naghangin sa kalubati kay nanining ng kalubati guys. Kaya nagatuhang tinunuan guys. Lamikado ni siya na. Kuha pa na ito gilunod ang lugbati. Kaway na ito lugbati. Diyan yung hamunggos. Kani munggos guys. Butangan na ito siya o saron. Ito na siya butang ito ang lugbati guys. Sa itong ibutangan ni siya o lunok. Ano siya guys, unong ka pila, 1, 2, unong ka putahe. Unong putahe? Tab, unong ka tab. Malami ka na siya guys, sinaw-sinaw sa langis. Morning guys, madung adlaw, madung buntag, madung gabi. Itong tanan dya sa mga viewers diha kanang sa duha pa lang kung daghan magkadto mga nag-request aning kuan lagi biko dya lagi silang ginan nga si katulor ako sa usa ka semana ba kay lagi lali magbiko dyan ni kali trabaho sa jag kuan guys ang kasi dagdag karon murag muuwan siguro nya kasi kadug hangin unsa naman ning kalibutan ay murag wala pi adlaw guys gahapon lang ka kuan ang adlaw. Ngit-ngit, ngit-ngit lang ka tuwa. So katong nangutana daning mahang biko, kuan ka na maglatik sa aka, magkuan ba ka na maglunok. Katong murag kuhaon to nimong lunok. Diya, katong mantika mo to imong butangan nimo og sugar. Diya, makuha raman to siya, malusaw raman tong sugar sa mantika. Malatik raman siya, manangani na siya. Anong dugay ni mapanos niyang biko. Sa gusa kasi mara ni di ni siya mapanos. Sige lang kaghalukay. So laban lang gihapon ta guys sa pangadlaw-adlaw nato. Kay mao man gihatag sa Ginoo nato nga ang nabuhi. Basta kagawan ko. Diya guys, ato na lang gihurot niya itong alugbati kay madagat naman ni siya uli natin ihurot. So lami yung pwedeng alugbati guys nga ibutan na ito sa ating tinunuan. Kay kuha na lang guys, sabado na ugma, madaot na ni. Diya guys, kanang wala na ito nigi slice guys, mas dako ang kita nato pag nakatab. So tag 100 na ang tab ani guys, katong kinagamjan nga nipis nga tab. So ang sa kakilo og nga, unom katab ang atohang nahimo. So sobra sa tunga pa jud kagatuhang kuan kay sa kakilog tunga raman ni nga pilit. So di ana guys agilhang gipangita kada adlaw. So mao ni kinahanglan nga mahalin. So kumpleto jud ni sa sahog guys, naay okra, naay batong ug naay kubasa ug talong. Diyan na piyatahang kuan guys kanang alugbati. So ang alugbati guys wala na butang inig dahon sa ampalaya kay nami bali sa dahon ug ampalaya guys, pero ang ibutang dani si charon. Lami pagkado na si saron. Mga dyan maunang mahalin man ni mga ingani bitaw guys nga mga sabaw-sabaw. Pero mas lami dyan nga tuhang utan nga tinunuan ang tawag dari guys. Diyan humot ka dyan guys kay ang nakahumot na ni ang alugbati. So ang alugbati daghan ka dyan isang benefit. So lami dyan ka dyan sa igor lang po natin isang pabukawon kay di na to sa kuan karon di malata ba. Ang igor ra dyan isang maluto ni atuhang dahon dya. Hapan isang butangan o kamunggay guys. Diyan nagatuhang ko ano, munggos nga naisit saron. Galing tuwak naguwan na. So kaluguan gani ha.
Diyan alas 5:30 pa. Sagang last ng giluto pansit kay lami mo din pansit basta init. So yummy pansit jud ako ni guys. Guys, adukado ko na rin naka-display. Madugali kay wa na uwan. Diyan mo din pang baon sa mga bata. Diyan adobo. Ha? Tinunuang munggos. Ay, tinunuang munggos. O, tinunuang munggos po na. Nanay si Charon. Sana. Biko. Kini pa rin. Diyan guys, kanang nagpadadali ko pakuha ni ko kanon kay nay gusto mo kaon driver ni siya guys kay naman si mga andari mga driver kay order adobo ug kaning pansit. Salamat ko dali sa mamang driver nga lami ko nugahang adobo guys ug pansit. Kadyo sa mga namalit nahurot gud guys pati sinaw. Salamat kadyo sa mga namalit guys. Asa ni i-deliver ning kuan. Kaning pa-receive guys asa ni i-deliver. Lagi jang isid kay adobo. Lami nak. Sure lami. Nyawa kay ang mga sudan sa dumagiti lami. Kay ningan man ka nga may payaton lang kuno kung maligas dumagiti kay rong tura kuno siya mo palit sang sudan. Nang ibahog pa dyan niya sabaw guys. So lami man kadyo na ang adobo kay haman na siyang gimarinate. Diyan lami na kadyo ang karni ba. Nagbilin lang ko gamay kay para kag crystal kay malagi nang namiyahan katong sudan nga ginaling magmurun-burni sa kanila. Morning guys. Balik na po na si Jan dyan hapon. Ay, Pirnis man din no. Balik na sa ugma guys. Hindi pwedeng Domingo di ay. Klase ka ugma. Ako taon-taon gani. Sabi ko katuon pa din eh. Sabi ko katuon pa ko dito. Panikamot. Jara sa Zuha lagi na hurot agang kuan guys. Gapon 7:45 ja. Karon 7:30. 7:44 dari na ko sa bahay. Mga 7:30 hurot na ja. Timing paglingkod na dari sa kuan 7:44. Anong karon dari na pug ko sa tanaw na pug ko sa mga tanom guys kay laging abang mga tanom ha to si Janggi. Anja 6 milit di agahanggi panguha dia sa dalagit. Kuan siya guys kanang pungpong nga kulay pink ba color. Ja kuan na siya kapunuan upat ana sanggi padaplin kay bago pala nang gitanom. Kari may ang ipanglubong guys di ba. Kay nindot ni sa buwa kanion. So wala ko kuan na nag-asar na ang puti, asar na ang kuwa, asar ang pink. Bas kaya haran na sang gilubong diha. Pang kuwara na. Ito dato mabantay nga ning buka ni hang kuan guys. Oh, yellow nga siya nga dako kadyo. Kana lang busy kadyo tana. Kana yellow na siya. Dato sorbiyon sa katong mulberry guys kay daghan bunga atong mulberry guys eh. Oh. Kadasangan ni siya guys na ibunga. Kadasangan ni siya na ibunga. Ito na yung tag-as na po sa sibabaw. Na po na siyang pang tuwaran. Nagating pasyon guys. O kajid mo. Bunga. Ang pasyon ni Ma'am Ingrid kining bunga naman. Tuloy kanyang tabok naman kadari. So guys kaya ito sa nimba. Taugon. Kaon ko sa pandesal oh. Gamay lang. Ano sa kumili? Manibay ka ni. Ikaw ka na dito ako. Hina kape. Kape. Oh, kape inom. Para paim na ko no. Kape. Oh. Kaya inom kape? Snack po si Dante ay.
Hanapay Wala na. Kanang kuan, kanang puto, isuway. Puto. Puto. Be, suway ko ng puto, be. Nagaan ko puto. Pandesal. Makasulay na siya kaon, wala na. Ngayon na siya. Pan. Hindi sa lagi ako ama. Magsurbi ta dari sa tuhang kuan kay Disney agi day wan ninyo mapakita ning ang upo. Ano siyang harbison ni nagkalunis guys kaya ato na ni sang tanan. Kay muguwang man pud ni siya og kanang di ma-harvest. Ito na sang harbison. Hala. Kung ano siya nadaot. Jawa mo pa dadyo na gato mga kubasa. Namatay daghang bunga. Basa po na siya. Jag. Ang palayada na han nasang gi-harvest ni agi. Hindi ang wag mo pa dadyo baka ni siya. Okay, dapat sa ibabaw dia. Kasi kung padazo na siya guys kay magdako-dako naman. Sa Lunes ra na guys sa sang butangan og ginaling. Na mura ga yelo man siya. Kaluoy po sa pipi no guys eh. Diyan ako nanon po ko dari ka ng kuhan guys kanyo. Tangad. Ano dapita dari guys. Sa dun rakado. Kuhaan ba? Asa ng kurawon kay. Dari na siya makuha. Guys, presko kadyo. Mo isog ba? Nung panihapon. Salamat kadyo kay nay nakakuha bitaw. Kuan tintulingan dayron pa no. Managat na pagkagsugod pa. Diya pa jung gibutangan og paminta. Ulan sa gulo na sa asin. Di palaman pa jud og kuan sa man gipalaman nimo. Buyas. Salamat day kadyo kay damay daghang sibuyas guys, masayang ra pud. Udi mo gamitin. Mama Ruby, salamat cha biskuit. Salamat ag biskwit. Kon guys kanang gikan lay ko dito pikas guys kay na ko ipang kuang mga tanong. Sa ganiha nakatugkog karizet. Karizet rapud ja. Ninga today mini papaid dito sa kuan kay nagpalit lay ko kuan kay among sponsor ugma sa among kapilya mag naimisa ba. Ja sponsor man dari kada purok-purok. Hadlok ug wak-wak diha. Ha? Hadlok ko Gahapon mama ni mo suot, dilis. Ha? Mama ni mo suot gahapon na dilis. Ay, susupan ng kamot kay hugaw na. Naghugas ba ka kamot? Na, nahug na. Hadlok na. Garti na. Diya guys, kanang hugkuhan siya guys kay gutom siguro siya ng adog biskwit. Nahay ko sa kong mama diha sa kuwait. Ay nak mama yo. Mama sa kuwait, naagyang mama sa kuwait. May kwait ah. Wa. Anak ko. Ayaw, mina. Hi, Mammers. Ay mer oh. Mammers and family diha sa Korea. Na Ma'am Edina, Ma'am Sis Mona Berkey, Sis Marieta Ramo, Sis Salome Ramo, shout out ko diha sa Canada. Sis Da John Indamo diha sa Tubigo, narabas dyan ni uli. Diya guys, kanang ako'y plano nga muuli. Kanang hanap ako guys, muuli ba ko sa kasalitiri. Diya kay na may kuha lagi guys, kanang regalo lagi ang dadungikan ko sa kanang regalo nga gikan sa Hawaii. Ang naman napalit naman na guys.
Pwede ra siguro nang ipa daan ni Jijin Bors kay si Jijin Bors muli man. Papo ko'y plano guys kay kuan ka ng apiki sa oras. Da. Basta ka nang murag ka ng ja sini ko nakapalit na pud si ja og kuan jahang pulo lagi salamat kay kadunian sanlanton sa pulo. Mao lamang ka guys ug mauli ba ko or pwede ra man siguro si Nicole Ray mauli mo ba ni Tita Jijin. Ay, si Tita Jijin di ay mag kuan sila guys, mag motor la dun. Ay, kay dirty na. Dirty na ni kuan na sa aw. Aw. Nahay sa kadari kay mauli na ta kay hapon na. Muli pa may balay. Muli ko yung balay. Asang balay mo uli? Na? Asang balay mo muli? Dito sa layo babaw. Unsa